naglalis ang mga tinunan sa itong Ginoo. Kay dunay uban nga sa ilang pagkahudiyo, ilang pasundon ang mga bag-ong mga Kristiyanos sa balaod ni Moises ug sa seremonyas sa pagtuli. Mingon sila, dili kamo maluwas, gawas kon mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli. Sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Karaang kasabutan, giusab na ni, because the rite of circumcision is the rite of initiation of the Jews. Ang but pasabot, pagpakita nga ikaw Hudiyo, tulion ka. O ang mga bag-ong Kristiyanos, wa man ni sila mo apil aron mahimong Hudiyo, ni apil man ni sila aron mahimong Kristiyanos. And our rite of initiation is the sacrament of baptism. Munang daghang kayo mingon, ang karaang kasabutan, balik ta sa Sabado, balik ta sa pagsimba sa panahon sa Sabado, karaan ang kasabutan. Naa naman ta sa bag-ong kasabutan, nga mangita tagpamaagi, nga si Kristo o ang iyang balaod sa gugma, muy atong sundon. O din sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, Jesus Christ tells us, I am the vine, you are the branches. Without me, you can do nothing. Nga sa atong pagka-Kristiyanos, mangita tagpamaagi, nga mahiusa kita sa taman kang Kristo atong Ginoo. So intimate with Jesus Christ is the meaning of true Christianity. Aron mamunga kitag daghan ug ang atong amahan didto sa langit kapasidunggan. Una siya, so many forget that we have to always be connected with Jesus Christ. Dili galita mahimong suod ni Kristo, dili ta makapamungag daghan. And that is the question. How intimate are you in Jesus Christ? Naabitay nag-ila-ila, unya nagkasilabot, nagkasuod, unya nilabay ang mga katuigan, mura na yung mga igsuon, kay suon na yung kaistanan. Ang Ginoo, dugay ng mga yuta nga nakailas Ginoo, makaingon bata nga suod na kaigitas Ginoo, o ang atong pagtuo maubalang gihapon nga dili ta mingawon, dili ta mangita, mutuman na tas balaod, murata og Hudiyo nga balaod sa tuli, maurag isundon nga makatuman sa balaod. But Jesus Christ wants us to do more than that. It is about our love for Him, that we become one with Him. Nga, sama ni San Pablo, moabot ang panahon
nga makaingon kita, dili na ako karon ang nabuhi, si Kristo na ang nabuhi dinhi kanako.